Muna'y problema nganong nadaghan ang offshoot movements sa ato ingon nga iglesia. Dugay na takahibaw nga ang Sabado adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana. Kay gihimo man sa Ginoo na nga ilhanan, gihimo niyang timaan, matod pa niya o gihatag ko kaninyo ang akong adlaw ipapahulay aron mahimong timaan taliwala ninyo og kanako. Sa Exodo 20, sa Ezekiel 20 man na, versikulo 12-20. Sa Exodo 20, nag-ingon siya, hinumduman ninyo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ug sa adlaw ikapito may pahulay siya, kitapod iya pong papahulayon sama sa iyang pagpahulay. Apan naay muduol nimo karon. Moingon pagsulti, Brad, dili man na mao ang atong pagtulonan sa Sabado. Kada Sabado, mga kada simana, mga kita simbag Sabado, man mao. Nas Biblia. Musimba ta sa Ginoo sa takdol ras buwan. Kabati mo na, lunar Sabbath. Simple kayo nga pagtulunan. Unya, ang mubasag lunar Sabbath, ablig tekstos Biblia. Moablig espiritu stagna. Bahin mga iglesia. Bahin. Dito sa Bayogan. Dito sa Butuan. Namiya sa church kay sayop ang atong pagtulunan sa Sabado. Problema ha? Bahin. The danger of listening to another voice. Dugay na ta kaayo, naanad na ta, sukad sa gagmay patag, matuto ta atong ginikanan. Nga, atong ihatag ang ikapulo sa simbahan, uban sa tong halad. Kay galamiton man na paras buhat sa Ginoo. Uy, naay o sa katao, niduaw sa lungsod, nanuktok, nagdaog, dako nga portfolio, nakaniktay, nanuktok. Yaman nakaila mo ni ana ni brother so and so kanang Adventista nga church elder dire. Oh, ako man na, ako na. Ngano man, Brad? Oy, Adventista ko, Brad. Gikan ko sa Bayogan. Ni ako dire sa inyong lungsod, nanganbas ko kubido, antipara. Mupuyo ko dire mga pila ka adlaw, nangita ko kadayunan pod nga parehan akong pagtuo Adventista. Oh, dayon, brother, ay kaayo. Iihaw ang manok. Gipahigda dito sa kwarto, sila nang higda sa sala. Kay maayo. Apan sa dayon ng panihapon, anang gabi nag-istorya. Kumusta mo diri, Brad? Pila na mo katuig? Ay, diri mo mi nga tao, Brad. Among ginikanan diri na. Hay, madapit inyong simbahan. Katungod, katong dayon soul sa jeepney ganina. Katong dito sa kanto nga ikaduha. Katong simbahan nga ang haloblak nga wa pa mahuman diri ra kutob sa bintana. Unya na pulpog na. Oh, muna mo simbahan. Pila naman dahil mo katuig dire. Ay, diri man may mga tao, Brad. Yan, mga Adventista mong karano. Adventista ni Brad. Yan, ngano, pila man dahil mo kabuk. Ngano, man kaguba ang inyong simbahan. May mga kabus, may diri, Brad. Mga mag-uumara in taon may. May dato diri na mo. May kagasto simbahan. Dili man na mao, Brad. Kana din inyong halad, ikapulo, ay kwaon na, Brad, district leader. Dalo na sa misyon. Amo na. Diha mo na si Piat, Brad. Nias espiritu stagna, nias Biblia ang nakapurki kay mutuo ra pud mos mga pastor. Kwaon man nila tanan. Biri sa espiritu stagna, usara ang inyong ipadaas misyon, ibilin ang siyam sa inyong simbahan, human inyong simbahan. Retinine. Kabati mo? Gigamit ko rana nga ilustrasyon, gigamit ko rana nga kumon nga istorya nga dali sabton pero nakasabot mo sa akong pasabot. Nadawat na nato ang 28 ka doktrina before ta gibautismuhan. Nagbaptismal bao na ta. Muna na Adventista ta. Naay mo abot usara ka gabiing higda sa inyong balay nga moingon pagtur si sayop kay inyong giuli tanan. Ibilin ang siyam usara ipada retinine. Human inyong simbahan. Pagduaw sa district leader, may pastor kay ni aka. Lipay ko, Brad, kay kaduaw ko ninyo.
Kay dili na ako ang kinahanglan mo adto nimo. Ngano man day Brad, naa pa kay tuyo nako. Oo, pastor. Tuyo, na ako'y tuyo. Unsa may tuyo nimo Brad? Magpahulog na ko sa iglesia, pastor. Di na ko ining iglesia ha. Ngano man sa nag-aaway ta, nasuko ka nako. Wala man pastor, may man kantao. Pero di na mong gud mao ang gitudlo. Ngano man sa unsa man di gitudlo nato? Kay kada gud nimo ngari, gikuha man nimo tanan ikapulo, gidaan nimo sa misyon. Nga naa man si espiritu stagna nga ibilin ang siyam, ang usaray dalhon ninyo dito. Brethren, what am I saying? Pwede ko mudugang pag-ilustrasyon sa vegetarian health reform na Biblia. Hinesis 1:28, ihatag ko kaninyo ang tanang bunga sa kahoy, dahon sa kahoy, liso sa kahoy, aron mamahimong inyong kalanon. Naas Biblia, tinuod na. Naas espiritu sa tagna, plant-based diet, dili karne. Doktrina man nato na, kay ikaayo man nato na. Apanaay mo suod diri nato, mayong pagsuti, maluwas pa'y ginamos ninyo, kaon gihapon mo ginamos, ihaw lang gihapon mo kanding panahon sa asosisyon rally, mga tumba lang gihapon baka, wag kita, di kita maluwas ana, kay why makaadtos langit sa kumakaog unod, naas espiritu stagna, naas Biblia. Wow! Nabahin ng iglesia, namiya sa atong simbahan, nangapurma, dito glain. Why do you have to leave the church if you want to have a vegetarian diet? You don't need to. Gikinahanglan mamuya ka sa iglesia aron mopuyo kas bukid kay nag-ingon si Ellen White nga panahon sa katapusan inig panlutos wa nay buluhaton sa syudad adto na musbukid karon imo bang ibaligya ang imong butika, imong baligya imong galingan, imong baligya imong jeep kay mo adto kas wilderness. Nahitabo gina. 4,000 ka mga tao nagpuyo sa bukid sa bayugan nga lag wilderness. Nga naman, nakabati sa tingog ni Noe, nga matod pa nila, tingog yun sa Diyos, pastor, kay ang ordinaryo nga tingog ni Noe, di naman mao. Muwalis Noe, mudako naman ang iyang tingog mo, iko naman. Ay, ingon sila, dili na iya, tingog na sa Diyos. Unsay tingog sa Diyos? Pamahawa mo syudad. Apoyo mos bukid. Igsoon. We need the gift of discernment. But most of all, we need to know what was the gospel we received. O ang tambag ni Pablo karon usara. Kung naay mo anha ninyo nga magtudlo ninyo sukwahi sa inyo ng nadunggan kaniadto. Bugata pos gigamit ni Pablo nga pinulungan oy. Tungluha siya. Kuya, ang versikulo 7 yun. Busa sultihan ko kamo pag-usab, bisan kun kami, or mga manulunda, ang muhanha sa taliwala ninyo, nga magsulti ka ninyo, sukwahi sa inyo ng nadunggan gikan kanamo. Tungluha siya. What does Paul say? Nga kung pasiuna sa inyo kanina, gipasidaan na sa ato ang kamatuoran, gidawat na nato na bautismuhan ta. Naay mo abot nato ron nga musulti ka ng inyong gituuhan kaniadto di na mao. Karon bag-on sa naman pod, nalibog na po mga tao, dili naman pod Dios ang Espiritu. Ang amahan ra. Kabati mo ana, naabot na diri wa pa ang kanang gingalan nila Tunis, Tuniti. Wa pa ara-arang. Pero maabtan mo ako musultihan. Kay wa pa pod panahon nga ang kagaw nga dala sa hangin. Kanang gingalag airborne nga mga virus. Wa pa pod na mutugdon og usa ka dupat, usa ka dapit nga wa gi casualty. Ma-flu man ang mutugdon anang inyong lugara, mataypuid man ang mutugdon anang inyong lugara, usaray tuyo nganong na airborne ang kagaw. Di na mubiyaan ang dapita hangtod na ay casualty diha sa dapit. Sa Oskabalay mabahin, ang uban nag-retinine, ang uban nagpabilin uban nato. Ang uban nag-reform, nag-vegetarian, ang uban nabahin nato. Nga naman, when a virus is taken on the air, it will land in a place and it will always have a casualty. Manay problema.
nabahin ang kaigsuonan sa bag-ong pagtulunan, unsay hinungdan, ang uban nito o nga kanadeng gitudlo sa ato, dili na mao ang ni Agios Biblia, igsuon. As I said a while ago, gi-integrate baya sa yawa ang kamatuoran sa dihang nagsulti siyag bakak. Naapa man ang kamatuoran. Pero ako lamang sultihan, ang adlaw igpapahulay, dili na ginanato mabalhin. Di gina pwede himuon dawato nimo ang ginganlag lunar sabat karon nga pagtakdol sa buwan rata manimba. Naana si Isaiah 65. Mabasa nimo na inigtakdol sa bulan, naana. Mao na imong teksto, biyaan nimo ang the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Muna'y katalagman, kung maminaw taglaing tingog, sukwahi sa ato nang nahibaw ang kamatuoran. Delikado. Ako laning gidala kay, wa man ko kahibaw kanos amo abot ang tuniti diri. Wa ko kahibaw kanos amo abot diri ang country living. Wa ko kahibaw kanos amo abot diri ang retinine. Wa ko kahibaw kanos amo abot diri ang anti-cross. Wa ko kahibaw kanos amo abot diri ang home churches. Wa ko kahibaw kanos amo abot diri ang Davidian. Wa ko kahibalo kanos amo abot diri ang Shepherd's Rod. Wa ko kahibalo kanos amo abot diri ang Seventh-day Adventist Reform. But I want to tell you, every virus that is airborne will not leave the village without a casualty. Nang hinaot ko nga mabantayan unta na ninyo nga ang prophylaxis matumar ninyong daan sa di pamutugdon ang virus sa malaria. Igsuon akong gigamit ni nga pinulungan, pero ang akong pasidaan iyano, hibaw ang kinatibuk-as kamatuoran. Kay kung mahibawan mo ang kinatibuk-as kamatuoran, mahibalo ikaw kung ang gisulti na sukod ba diri. God said it, I believe it, that settles it. Shall we say this three phrase together? Shall we say this together? God said it, and I believe it, and that settles it. Ang Ginoo magpanalangin natong tanan, may akong pagampo.